Gunad pa kaniadto hangtod karon nga ang mga relihiyon sa kalibutan nag-iyahay sa pag-angkon nga sila ang simbahan nga gitukod ni Ginoong Hesus. Sila kuno ang katawhan sa Dios nga mabasa sa Biblia nga gisulatan sa mga apostoles. Apan gilamat lamang sila o gibutaan ug wala makabantay nga ang katawhan sa Dios nga mabasa sa Biblia mao diay ang gingharian ni David nga gitukod pag-usab sa Ginoo human kini mapukan. Ang 12 ka banay sa Israel nga gilangkuban sa piniling mga Hudiyo ug piniling mga langyaw o Hentil. Kini sila ang bag-ong katawhan nga gisgutan ni Apostol Pablo sa iyang sulat diha sa Efeso 2:15. Sila ang balay sa Dios o simbahan ug dili ang mga relihiyon sa kalibutan karon.